Buiki padayon sa tadiri sa tong IFM Marital Showbiz mga idol. Mag-uy ba tagapil idol Buiki kay kinsa man ang inahan nga malipay nga kung daoton ilahang anak, Gidaot diba? ilang anak, Mikey. So karon idol Buiki kini nga usa ka sikat nga inahan ug actress sa gid siya idol Buiki. Na iyang giangkon nga nasakitan siya human sa pipila ka mga bato nga mga bashing ang nadawat sa anak ni ini nga usa-usab ka aktor idol Buiki. Kay di ba kay dumduman grabe ka init ang maong issue sa dihang iyahang anak nakigbuwag sa maong Ay, ang lalaki mo ex-girlfriend nakigbuwag ni ini or nagkabuwag sila. Wa man na nato na confirm god kung kitsa nakigbuwag nila kay I think nga murag kato sig yung actress mo nakigbuwag niya idol Buiki. Kay tungod di ba nato issue sa third party, na issue nga kanang basta daghag mga allegations pero again ang both nga mga kampo wa magyud mi kumpirmar ka bahin ana idol Buiki. Pero mao ni namanggoy ka nang usa ka entertainment portal nga nakahinabi ning maong inahan sa aktor idol Buiki. Ni pangutanan ni siya unsa may imuhang komento kabahin sa mga tawo nga magsige og panghilabot sa imuhang mga anak nga unta wa naman sila gabuwag naman sila sa ex-girlfriend ni ini apan ang mga tawo pag ginahuman awayon gyud i-bash gyud pag-ayo ang maong aktor. Unya di ba mas init ra ba ning aktor karon kay napay ni siya TV series karon idol Buiki and also streamed on Netflix, di ba? So giangkon sa mga inahan nga nasakitan gyud siya idol Buiki o say dili na makatarungan ang mga pulong nga gipangbuhian sa mga katawhan. Ato nang i-reveal what nay lain pa kay mitingog na gyud kini ang aktres nga si Carla Estrada nga ngadto sa iyahang anak nga si Daniel Padilla idol Buiki. Suma pa lagi niya idol Buiki nga suma pa kuno ang mga ubang pulong sa mga tao di na kuno halos ilahang matulon og nasobraan ra kuno kabastos. Di na gyud kuno maagwanta sa inahan ni ini idol Buiki. Gyud nagiangkon nga tulad imagine Mikey ha kana pag si Carla kay showbiz bagan so dapat expose sa siya so meaning grabe na gyud kay di ba sabi makatolerate gyud unta siya ba pero meaning grabe na ang comments Mikey mo grabe ra gyud kay napakahilom ra tabay ang both kampo idol Buiki nya labi na ang inahan pod ani niya kay syempre di pod baya ganahan nga manghilabot pa kay I think they really had a good relationship sad baya idol Buiki sa panahon nga tarong pa sila before the breakup or before sa mga kakulian sa ilahang relasyon. Unya maminaw sa gyud ta sa kinibitaw nga gikahinabi mo gud si Carla idol Buiki. Aning fast talk with Boy Abunda no kagahapon ni siya nahitabo idol Buiki. Kanigid si Tito Boy mo nakaingon anong interviewon pa man ano lang gid unta sa jud ka kay labi na nga mga sikat ba nga mga actors and actresses. Si Tito Boy may nag okay naman unta mabubon na unta iya manggi na sus pastila. I think